Argentina. Sila pa dyan tayo banyo ah. Walang dararaman eh. Nino? Ano ikaw ko? Hindi. Yung tasatan. Nakasabi dyan. Eh kulang tuman eh. Hanggang pinay isulong ko dyan. Lakin sili na. Hanggang pero makaus mo. Manamas kima. Sila. Sige na. Hoy. Ang tawag si nanay. Tawag na ka. Ay si kaso tatawagan da. Eh kung tatan. Ang babantay dyan. Tigara yung dagwan. Umita na to. Ay. Tamo. Gadya. Yagi katawan. Siya lalamat. Kilalamat. Ne. Nanimana ni man tawag. Ang kapin dagod si kayo dwa. Di si kayo ko mo si din magaw. Ay umubat ka ne. Raka man. Ipasak mo may kawas ko. Pakawus yun. Papasak yun yung shop. Ay umubat ka ne. Raka na. Ay. Ihanger mo ah. Kung tatan nakaluwa. A few moments later. Ihanger mo ah. Ihanger? Dia, kulay hanger ya. Gulatan, hindi ka hangiran. The next day. Nino? Kilala mo akin? Imbag na mo ikaw uskuhan din. Ha? Hindi lang. Anto? Ay luko kan talaga. Katumay nagagat ka lahat. Dita. Gugun ko. Ay galadya. Tagugun ko tubo mo. Run.